Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron Santiago Apostol, ang kahusay, kalinaw sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod o sa Middle East, ang kasulbaran sa problemang giatubang nato karon sa atong nasod, dili unta ta malipat aning mga politikanhon lang nga mga issues, kung dili ang tinuod gyud nga kalisdanan nga giatubang sa kadaghanan karon kinabag-an nga mga Pilipinos mo'y tubagon sa atong mga leaders. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo, sila nga nagsigig tabang nato pinaagis pag suporta nining atong fundraising, ang raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga yang gisaad ngadto sa mga manggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot na ngamuyo kami nga kaming nasayod sa grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, mabanhaw unta nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa gugma sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga paghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki ug babay, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco, ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit, nga midanag libot kaniya. Natumba siya, ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton.
Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibukan niya ang iyang mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita ug niining panahona wala siya mukaon ni muinom. Didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa pananawon, giingnan siya sa Ginoo, Ananias, ug mitubag siya, aniya ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tul-id nga dalan ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya ug sa pananawon nakita ni Saulo ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod og unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya og sa mangilngig nga mga butang nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudeo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Dios nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug bapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya o gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya. Nagpabilin sa Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nason, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao og dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pulong ni Jesus nga tingala o nakapaintriga sa mga Hudiyo, nakapalibog pagid nila, kanig yung pag-ingon niya nga ako mao ang pan, nya kan-an ninyo ang akong unod, imna ninyo ang akong dugo, kay kung dili ni ninyo buhaton, di gyud mo makabaton og kinabuhing dayon. Lingay mong tupad, na mukaon ka sa unod, mo inom ka sa dugo. Sa atong termino na, mahimo gitang ungo o mahimo tang Dracula. So sila sa dito galibog kay ang nagsulti man gud okay lang kita karon, di naman ni nato question kay bao man ta nga ang gipasabot ani ang santos nga Eucharistia kining atong gisimba karon, pero og ato yung imaginon ba katong pagsulti ni Jesus nga buhi pagid siya ba nga naagyod ga atubang niya mga tao, lisura ka ato no, lisura sabton. Pero sa ako sang pangutana ninyo, nakasabot gyud ka mo ani, nakasabot gyud ka mo og unsay pasabot ni Kristo anang kinabuhing dayon. Unsa may pasabot ana? Dili na ta mamatay. Hilingay mong tupad ingna dili na ka mamatay. Kanang wa mo lingi mao nay mamatay. Lingi abay mong tupad ingna dili na ka mamatay. Mao na siya'y gisangyaw sa mga apostoles. Mao sa nay gisangyaw ni Kristo basta mukaon ta niya iyang unod og iyang dugo atong imnon, di na ta mamatay. Mao nay maayong balita nga matod pas tubag nato sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa toy maayong balita? Na, mao paghani pagpasulti nako ninyo. Unsa toy maayong balita? Taas na kay nang yaw-yawa oy. Unsay maayong balita? Dili na ka mamatay.
Ana, mao ra gina. Unya kung pananglitan og siguro na kang dili mamatay, unsa may mawa diha nimo? Unsa may unang epekto ana kung siguro na gyud ka, kumbinsido na gyud ka nga dili na ka mamatay, unsa may una nimong bation? Wa gyapon kay bawo. Ang una gyud natong bation, mawa ang atong kabalaka. Mawa ang atong mga kahadlok. Kay ang kadaghanan natong kahadlok karon kana amang yung kamatayon. Nya related sa kamatayon kanang daoton ta, kontrahan ta, masakit ta, budhian ta, hadlok makita ana. Kay mao man ay makapatay, mapobrita, mawa na tay trabaho, ana matiguang ta, ana manakit ng tuhod, padong na nga di na kanaog sa hagdanan. Ana, itiya kini mga butanga kanang sakit, kasakit, mga disgrasya. Karon gasunod-sunod ang disgrasya. Nasa ko'y gimisahan nga hiking, graduating na rabas nursing karon untang kuan. Karong July niya Porting Brighta. Pirmig yung top sa klase. Nag-hiking, nisakay og minidam, amot o ganong nisakay nga nag-hiking man unta. Pag uli, naka-hiking na, pag uli, nisakay sa minidam. Yan, nadumbulan ang minidam, nidam, ana ang minidam, tulo sila ka mga manag-amiga, siya maoy na unag kaparok dito sa ubos o na dakdakan sa kanang kuan matingali, kanang musira-sira dito sa ubos. O siya naigo, o siya namatay. Ang iyang duha ka uban, wa. Kay igo ra nga murag na parok king ito. Patay na yun. Katusang nagsakay diag motor, estudyante gyapon, di may ayala. Ang nakaligis, ang ambulance pa yun. Astil lang. No? Nya, di mo mabalaka ana nga inihuman ron aning misa, usa ninyo maligsan og habal-habal. Posible ay. Posible. Nya, hadlok ay taano. Hoy, simbako. Ang nabitang magpa-blessing na ko diri, usahay grupo. Pader, blessingin mi. Ngano man, nagkuan mi pader, nag-tour. Nako, ngano blessingan man tamong nag-tour man mo isa. Aron safety. Nako, unyag makras mo, unyag mabangga mo, ako inyong pasanginlan. Okay, dili mo nagpa-blessing nako para dili na mo kunuhay madisgrasya. Unyag madisgrasya mo des unahan, ako inyong pasanginlan. Una, usahay kabalaka nga mamatay. Pero ang Ginoo nag-ingon, dili na mo mamatay basta mo kaon lang mo nako. Kaon lang yun. Pamahaw, paniodto, panihapon, kaon yun. Ang unod pag niya mo ipakaon. Sige bitaw kong pamalandong ani niya sa unang pagbasa karon, di ba nangahadlok man tong mga apostoles no, giluto sila, bangis kay si Saulo ba, bangis kayo, pero sila bisag nangahadlok, maghimo gito sila misa adtos mga balay, magtago-tago usay adto pas mga lubong magtago-tago ba, pero maghimo gid sila misa, mag-celebrate sila ni di ang ilang simbahan sa una di man aning ato karon. Misa sila adtos mga balay, adtos mga lawom langob, ay tago lagi. Mo bitanang dunay mo ingon ako diri pader, kaning among kapilya private man ni, magpista man ni, misahan nimo. Kay sa una pader di man ni misahan. Nako misahan. Kaning among kapilya pader wa ra ba ni madonate imong misahan? Nako misahan. Basta na alam mo memorandum of agreement or usufruct baka public man kani. Misahan na to. Nganom day wa madonate.
Kadto ding ilang gimisahan sa unang mga balay, gidonate dito. Kadto ding mga langob nga ilang gimisahan, gidonate dito. Mao na lang ginay makababag sa atong pagmisa kanang donasyon. Grabe hasad no. Kadto ding mga misyonero pag-abot ato dinhi katong unang misa dias Limasawa, gidonate dito una sila ni misa. Ang misa mao ang atong pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung asa man na nato ma-celebrate in a proper way, ayaw na ng mga donasyon. Bitang mahibuong ko nganong naa man ng donasyon nga isog man gyud kita ng donasyon. Nga naa man ganit tay mga chapels karon gi-assignan paganig pari, wa man na ma-donate. Magmisa man gani sa mga malls, anha pagani magmisa anang ilang mga theater, wa man gani ma-donate. Nya Domingo pag yun. Nya kapilya na hinoon, ato pag yung lisod-lisoron nga munas ginhawa gani ang tukod og kapilya. Mao na siya ang importante naabay mo tambong sa misa. Mao na importante. Kaya anha magita diha makakolekta. Ana mao sad kolektar sa diya po yung nahon-nahon, patay ta diya. Di gyapon na mao. Ang importante tinuod ba kang nikaon sa unod og dugo ni Kristo? No na. O kung saan man pagkaon sa unod og dugo ni Kristo. Una, sacramentally. Kaning niyang atong gikonsekritan. Kanang ihungit ninyo na consecrated host, mao na ang dugo og unod ni Kristo sacramentally. Unsa man ang sacrament? The concrete, the visible image of invisible God. Saan mo nakasabot? Sige, bahala na mo diyan. Ang makita nga timaan sa dili makita nga Dios. Mo na una, ang sakrament. Pero doon na sa gitawag og mystical body of Christ. O kinsa man ang mystical body of Christ, mao ang simbahan. O kinsa man ang simbahan, ang katawhan. Mo nang kan-asad ng imong tupad. Kay mao man na ang lawas nga mistiko ni Kristo. Dunay lawas nga sacramental body of Christ, naa say mystical body of Christ. Kan-an ang duha. Ang sacramental body of Christ kaning gikonsegrahan. Ang mystical body of Christ kanang imong tupad. Ingna imong tupad. Ingna magkinananay ta. Ingna ba yung tupad? Sige na. Kan-awa. Unsaon man pagkaon sa sacramental body of Christ, apil ra may pag-ingon ana. Baba, kamot, magluhod, magbarog, okay ra. Pero unsaon man pagkaon sa mystical body of Christ? Imo siyang higugmaon. Imong higugmaon. Ang tanan yung tao higugmaon. Ang tanan yun ang tanan. Muna hasta ang kaaway. Hasta ang kaaway, matud pang Kristo, higugmaa yun. Kay pariharago na sa imong lawas, God. O higugmao na nimong imong lawas, na amang giporsyon sa imong lawas nga wa ka kauyon. Usahay, imong buhok, wa ka kauyos color. Nga, imo dayong ilisag color, awa na ka na higugmaa na. Na inidool na ko, insya pader, gamisa ko ba? Pader, ngano ang imong tupi, pirmi naman ang pinasimi upaw. Nakuha, di ka kakita, nga purti naman yung bakantiha ang akong ulo. Ingan din siya, ako sa bitaw pader. Babae man siya, gulang-gulang na sad, tiwasuno na sagnaong ba. Siya, ako bitaw pader, malingaw jud ko nang imong wali nga ayaw pa color, tanawa akong buhok pader, wa na jud ko magpa-color ani. Nako, mao din, tiguwang na kay kagnaong. Nga, hadlok man ta na. Hadlok matangan lag tiguwang, hadlok tangan lag maupaw. Tungod na kay di ta ka maong mukaon sa lawas ni Kristo.
Higugmaan ang tanang tao aron dili nakamahadlok nila. Unsa may mo kahadlokan ang ilang mga comments. Kana mga comment anang imong tupad ba? Hololo unsay ikasulti nila, holo unsay ikasulti nila. Pero kamao kang mahigugma nila, musaway sila nimo, you love them. Mudahig sila nimo, you love them. Ila kang tikasan, you still love them. Ila kang bunogon, you love them. Ana, ila kang pasakitan, nothing gonna change my love for you. Ana, mupalit silang raffle ticket, you love them. Di sa sila mupalit, you still love them. Way ayo. Mao na, muhunong na gani kag higugma ng imong tupad o kanang imong mga silingan, the mystical body of Christ, anha jud ka ma-stress. Timan ina ha? Muhunong gani kag higugma tungod lang kay wa ka kauyo nila, ma-stress ka. Suway lang imo nang gipakuluran imong buhok, ma-stress ka sa imong pagpakolor sa buhok. Imong gikiskisan imong kilay, makapastress na nimo ang pagbadlis anang imong kilay. Labin na jog nagdali ka, di man na magkaangay na nimo badlis. Onya naay makamatikod sa mura laging nabaga-baga ang pikas. Ang pikas ay maratol ka ma-stress jud ka. Kanang imong naong imo nang kolor-koloran, bisan kay kana imong ngabil imo nang kolor-koloran, nya wa kay may pagkakolor o ighuman nimong kaon. Nya naa kay bisita, magkabuang o sa kagdagan, maparok na lang ka dito sa CR. Nga naman kay imo usang kuluran kay basin o niya kung sa ikasulti, mas stress ka. Kay imo namang wagtang ang imong paghigugma ni anang porsyon sa imong lawas. Parihar sa lawas nga mistiko. Kung naa kay silingan nga di nimo higugmaon, ikasugat ninyo mas stress ka. Labi na gyud magsigi silang pangatawa. Kanang inig-agi nimo ba unya mga tawa sila, mas stress kas ilang kalipay. Magsige sila video okay, may ka-empatyon. Kay wa man ka mahigugma nila. Mao na ang paghigugma di ay sa atong isig katao, mao di ay makapahimo natong buhi kanunay. Buhi. Kinsa man ron ang nahigugma sa tanang mga Filipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Tanawa ang mga mamili lang kinsa higugmaon, tanawa ilang mga naong na nagdaot na. Daghan kay silang kwarta, pero nanguyos ilang naong. Nya ratol kay sila. Tanawa ang nagsigig higugma, bisa gisigihag daot, tanawa. Guwapa lang yapon sila tanawon, guwapo lang yapon tanawon, blooming lang yapon tanawon, di ba? Sige, lingay mong tupad. Ingna guwapa ko? Ingna guwapo ko? Ano? Kay kanang naong sa tao nga kanabitang wa kay stress, nindot yung katanawon imong naong. Bikin sa marong mga naong diha sa ato mga politician nga nindot tan-aon. Kana ba murag wa ma-stress ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Wala siya. Na ako'y naminaw ko sa mga kanarong ongoing nga impeachment, pastilan. Makatawa kita kanunay, no? Sige silang pangita sa unexplained wealth kuno sa Vice Presidente nga si VP Sara. Ila yung gipangita, ilang supinahan ang ombudsman, aron i-release ang salin, o nya ilasan di supinahan ang mga bangko, ang kaning amlak, ilang gipang supinahan para musulti karon kuno NBI na sad kuno kay para ma-explain, makit-an gyud kuno ng unexplained wealth sa Vice Presidente nga sud sa mga 18 or 20 ka tuig nilubo kuno ngadto sa billions base sa amlak o unsa to nya wa kuno ma-declare og klaro sa salin unexplained wealth. Pero og total-totalon gyud sa tinuod nga pagtotal kanang ilang giingong unexplained wealth maglisod og abot og 1 billion ang tinuod yung kwarta. Ang bilyon ra kadto rang mga transactions
Pero di man ang transaksyon mo itong ipon ang actual yung kwarta. Pila gi kwarta na ibe, ang transaction in and out man to. Sayon ra mo na ako'y niin nga kwarta karon nga 1 million. Kay gikan na sa raffle ticket, para bagyod kaabot in town ni kaabot ng pila na lang nato. So, layo pa kayo. Gikas raffle ticket, niin ang 1 million. Ana, o di 1 million nimong kwarta, pagkaugma gibayad sa na nimo sa mga contractors diha 1 million. Ang counting ana sa amlak 2 million na. Nya na nasenisod nga 1 million kay ang contractor ni palit sa ticket, gibalik to niyang 1 million. Nya pagsunod adlaw ni bayad na sad kaniya 1 million. Kay para sa iyang naagi diha. Ang counting anas amlak 4 million na. Pero way kwarta, zero, gabalik-balik ra nagsuod guwa. Kakuha mo? Kana mo na ilang giihap nga niabot kunog 3.8 billion ang kwarta nga naas account kuno nya plus sa iyang bana 6 kapin billion. Pero ang transaksyon pero og ipon yung kwarta galisod og 1 million Pero wa pa gani kasiguruan. Pero ilan ang gipangita kay unexplained wealth. Okay man. Kay government servant ko ka, kinahanglan yung i-explain na nimo ang imong kwarta. Pero nga nung wa man nila gi-explain hain na tong 1.3 trillion nga scam sa flood control. Nga nung man sila anak karon magsigig yung pangita. Kadtong mga malitang kwarta nga almost 1 billion ang gihisgutan sa mga Marines, katong 18 Marines. Nga nung wa may nangita. Hain naman tong mga Maharlika funds, hain man tong halin sa atong gold nga 29 tons nga gold nga pila sa 2 kabilyon. Kadtong gikuha sa PDIC, gikuha sa Land Bank, gikuha sa patong nga bilyon man sadto, apil na tong gikuha sa PhilHealth. Nganong wa man nagi-explain karon? Nganong wa may nangita na unexplained pa man hangtod karon? Ni cost nag trillions. Nya mangita ka ning gamay kayo, katawanan ba? Ngano man kay ang pagpangita sa kamatuoran dili binasi sa gugma para sa mystical body of Christ. Dili binasi ba sa gugma sa katawhang Pilipinhon. Naigipadayag nga statement si kanhi speaker Martin Romualdez. Iyang giingnan nga wa ko'y labot anang mga kuan diha anomaliyas kwarta. Wa ko mo apil-apil anang baycam diha. Speaker ako. Tuo mo. At kamoy gasulti ana. Ana man yang statement, public statement. Unsa may nakapaigking niya, daot ra bang iyang naong karon? Ngano unsa may nakapaigking niyang naghimo siya public karon statement? Kay na siya kaso sa ombudsman, gikasuhan siya sa ombudsman og dili na siya pwede mo travel. Guol kay siya ana. Ana ha? Mao nang ingon siya dili ko maoy hinungdan ana. Kamo nga taong bayan. Pero may yung taong bayan, the mystical body of Christ. Nya mao sa nagigamit nila sa atong Committee on Justice sa Congress. Ang taong bayan ay nangangailangan ng katinawan. Mo ba na katinawan ba na sa Tagalog? Ano sa nang katinawan sa Tagalog? Kalinawan. Nanginhanglan ko nga ma-explain gid na kay kinahanglan na sa taong bayan naghihintay ang taong bayan. Ano magsigang explain anang salin ni padayag sa statement ang atong Vice Presidente na asad siya pahibalo nga ang akong salin naadihatan na nako gibutang to the last centavo nga akong income. Adto ko mutubag ninyo sa proper forum. Pero ang tinuod nga problema karon nga atong pangitaon mao kadtong mga problema sa flood control, problema sa graft and corruption, problema niini karong nangawa nga mga kwarta, kini karong atong mga kagutom, kini karong pagtaas sa mga presyo, labi na ning gasolina nga nagpatuyang lagsaka ang presyo nya way klaro og diin gibase.
Sige silang hearing sa Senate. Si Senador Marcolita, siging explain. Ang kanisan ato mga leader sa Department of Energy, siging lihay. Magkatawa kita ba? Ingos Marcolita, nira ang dita. Bago pa may nag-istorya sa Singapore, in charge niya step by step paliton. Og adto na to paliton, gikwinta niya tanan. Ang presyo sa atong krudo din hinaara sa 61. Niya pagsugod niya sulti ato, pila ka days ago, sa pa sila mag-hearing atong April 10, ang presyo sa krudo ato pag saka gyud sa pagsugod sa gubat katong niabot ng tag 100 kapin atong presyo sa krudo, og iyang kwintahon og mopalita sa Singapore nga kuan naara kuno sa mga 45 to 48 pesos per liter. Nya pag abot na sa April 10, mga pila to kaadlaw ni alabay, 30 days ba to, naa na sad sa mga 61. Nganong 100 kapin man ang ato karong litro. Di gyud mudawat ang kuan. Ang kadto mga kuan magsigis lang dili mahal kay dito. Ay nganong adto lagi mo mamalit di lagi barato. Ngano wa pa man gininyo gyud imoa kay wa lagi gugma sa mystical body of Christ nga mao ang katawhan nga Pilipinhon. Ang gihigugma tingali ang ilarang kaugalingon ug ang ilang mga kauban. Gitawag na siya selective love. Mo na gitawag og stupid love. Na may kanta no? Stupid love. Lingay mong tupad ina stupid love nang imo. Kana bang mamili lang ba? Mamili. Mo na stupid love. Pero ang tinuod yung gugma nga makapahimo na tong buhi, mao na gitawag og divine love. Love one another as I love you. Ningon si Jesus. Nindog tayo. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato siyang lawas og dugo aron kita mabuhi lawas og kalag. Muingon kita ngadto kaniya, Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang simbahan, mutubo diha sa pag-ila sa bili sa santos nga Eucharistia, isipan sa kinabuhi, pinaagi sa ilang pagsaulog sa sakripisyo sa misa, uban ang mas dakong debosyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga isip katilingban, matag adlaw kitang mangita sa Dios bisan diha sa atong mga kalisdanan o mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga pamilya, ilabi na ang atong kabataan, mutubo diha sa mga pamaagi sa grasya, pinaagi sa kanunayng pagdawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay gihiusa man nila ang ilang mga pag-antos ngadto sa kang Kristong pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahi kami pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahin kami, pinaagi sa santos nga Eucharistia. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, alimahin kami, pinaagi sa santos nga Eucharistia. Mahigugmaon o gamhanang amahan, dawata kining amo mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, liman sa mugma, sa mubang santusa. Kining pan o kining vino, ginamasa kamot sa lao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangin lumaman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo
Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahulugan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. From the great cities in the great heavy dust of
prisoners no more, till blind people look up and see, and set the downtrodden free, and go tell everyone and use that the kingdom of God has come. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa ni ining Eucharistia, nangaliya nga mapaubsanon ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya, makatabang kanamo sa pagtubo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, mao ang kinabuhing dayon. Nya mahitabo ra na kung ato yung kanon ang unod og dugo ni Kristo sa sacramental way din his Eucharistia, nya sa mystical way sa paghigugmaay, labi na gyud sa atong mga kaaway. Salamat sa nahigugma nato og mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Bon o Mrs. Nieves Alibio and family. Naghigugmaay na ni sila for 45 years. Atong 45 years anniversary. Salamat kayo. Salamat sad sa nagsigig palit na tog slots. Ang atong halin niabot na slots, raffle tickets. Ang atong halin niabot na 4,663 ka tickets. Nya nasa tay 26 na ka pledges sa one stab raffle kaning tick challenge tong tag 20,000 nya. Out of 26, 5 ang narimit na, 21 pa ang wapa marimit. So pakpaka na to ang namalit na to og tickets. Padayon tag baligyag tickets ha nya, padayon sa tagpalit. Kutob pa man is July 25. Unsa to'y tema ning atong raffle tickets? Listen, unite, and build. Muna, og naminaw ka karon, nautuntang di ka mahimong bungol. Nya ang atong confirmation, pagpangonpirma, July 17, July 10 ang deadline. Ang atong mass wedding, July 18 ang atong selebrasyon, o nya May 31 ang atong deadline sa pag-register. Nya padayon ta og support sad sa social media platform na to, kaning duha ka social media platforms, YouTube Padriciano Ubod na ni 290,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share ug subscribe every day. Nya ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ato ding iyampo, ga-ongoing karon ang training, orientation training sa atong mga summer volunteer catechists. Atong iyampo na diha sa Sapak, no? Atong mga sisters mo nag-accommodate nato sa ilang lugar. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, kabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahan.